Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic. Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo, mga Israelita nga napatlaag sa tibok Pilipinas. Shabbat Shalom sa tanang mga Israelita dito sa tibok Israel, dito sa nasod sa Israel. Shalom Aleino, we all call Israel, ang kalinaw makanaka na to og sa tibok Israel. Amen. Kain ano'y kulim laasot dabar ni Gid Haimit, biad Haimit. Kaya wala kita'y mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Ang hinapunta sa sunod nga topic, mga igsoon, nga itong pagkaisgutan, ng taknas kagabhion, sa kapangutana, unsa man gyud nga balaod ang gisupak ni Apostol Pablo. Iman ina nga pangutana ha, ang Shabbat ba o ang tuli ba? Hinumdumi ang gisulti ni Apostol Kefa, balikan na anto nga bersikulo kini mga igsoon. Hinumdumi ni siya ang gisulti ni Apostol Kefa sa 2 Pedro 3:15 ngadto 16 nga nagkanayon. Ang atong minahal nga igsoon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo may tungod ni ini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Elohim kaniya. Kining mga butanga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton, may mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Tinuod na munang nagkabangi ang tao, nagkadibati ang tao karon gumikan sa mga bersikulo o mga pulong ni Pablo. Wa sila magkasinabtanay, naglibog sila. Gituis kini sa mga walay alamag o sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan. Gituis nila ang sinulat ni Pablo kaya wala man sila kasabot. Gituis nila sama silang gibuhat sa ubang mabahin sa kasulatan ba? Gituis ang balaod, gituis ang Shabbat, gituis ang mga kalagdaan, gituis. Sama sa ubang mga bahin kuno sa kasulatan o sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Delikado kaayo kung kini dili nimo masabtan ang sinulat ni Apostol Pablo mga igsoon. Kay mo resulta kana sa pagtuis o mo resulta kana sa pagtukmod sa imong kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Ang pagtuis sa pagtulon-an sa sinulat ni Apostol Pablo, pagtukmod sa imong kaugalingon ngadto sa kalaglagan, dili kaluwasan. Doon ay mga sinulat si Pablo nga lisod sabton o dili masabtan sa mga walay alamag matod pa sa libro sa 2 Pedro na atong gibasa 3:15-16. Ilabi na sa gihisgutan ni Pablo nga balaod. Di yun nila masabtan. Ilang general og sabot og nalaras na hinuon nila sa pagsabot nga wala nay balaod. Mao nay delikado kay pati ang balaod sa imong magbubuhat, imong napagan sa imong pagsalikway, sa imong pagtuis, sa sinulat ni Apostol Pablo, napaga nimog apil ang balaod sa imong magbubuhat, sa imong creator. Wa na kay kahadlok ang sa paglapas sa balaod sa imong magbubuhat. Napaga nimo ang paglapas sa iyang mga pulong, gumikan kay wa ka makasabot sa sinulat ni Apostol Pablo. O ang term nga gigamit ni Apostol Kefa ni ana walay alamag. Ang ilang pagtuis o pag-usab sa gitudlo ni Apostol Pablo mauusab. Ang ilang pagtuis o pag-usab sa gitudlo ni Apostol Pablo o sa uban pang bahin sa kasulatan, iman maoy pagtukmod sa ilang kaugalingon. Maoy pagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Pasensya mo maigsoon nga medyo alingog-ngog kayo mga truck usahay mga gi kay daplin gitag highway dire, no? Daplin gitag highway muna na. So padayon ko ha. Gituis sa mga pastor nga walay alamag. Ang sinulat ni Apostol Pablo, walay alamag sa unsa. Wala sila'y alamag sa Torah. Walay alamag sa pagkahudyo ni Apostol Pablo. Walay alamag sa Jewish cultures. Walay alamag sa Jewish idioms. Walay alamag sa Jewish mindset. Ug walay alamag sa Jewish traditions. Mao na nga di gid ka kasabot sa sinulat ni Apostol Pablo kay Hudyo si Pablo samtang ikaw hintil.
Ang mga apostoles Hudyo samtang ikaw hintil. Mo nang di ka kasabot ni anak kay wa kay alamag sa ilang kultura sa Hudyo, sa ilang idiom, sa ilang mindset, sa ilang Jewish traditions o uban pa. So, kung wala kay alamag sa Jewishness of the Bible, dili yun nimo masabtan ang Biblia mo na timani. Mao nga matuis yun nimo ang mga sinulat ni Pablo kay si Pablo Hudyo man. Samtang ikaw hintil man. Sa ato pa, dili mo pareha ni Apostol Pablo og mindset. Dili mo parehag kultura ni Apostol Pablo. Dili mo parehag traditions ni Apostol Pablo. Mauna nga dili gyud matukma ang imong paghubad sa sinulat ni Pablo. Di ka katukma sa imong paghubad sa sinulat ni Pablo kay wa nimo tun-i ang ilang pagka-Jewish, ang ilang Jewish cultures, ang ilang Jewish traditions. O wa sad nimo mahibaw-i ang pagka-Jewishness sa Biblia. Ang pagka-Hudyo ni anang Biblia kay ang Biblia sinulat sa tanan nga mga Hudyo. Sinulat sa mga Hudyo. Ang propeta, mga Hudyo. Mga propetas dang tugon, mga Hudyo. Ang mga apostoles, mga Hudyo. Walay sinulat sa Amerikano. Walay sinulat sa mga Hintil. So, saan manimos pagsabot? Sa ilang sinulat, dili. Ngunang tun-isa ang Jewishness of the Bible. Aron masabtan nimo ang katinaw sa ilang mga sinulat. So muna mga igsoon, nga dili matukma ang imong paghubad sa sinulat ni Apostol Pablo kay dili mo pareha og panghuna-una. Mauna nga igo ka na lang dayon mo konklusyon og moingon nga wala nay balaod. Mura gini maabot sa imong utok. Tungod kay hintil man ka og panghuna-una, di ba? Og mao kanay pagtukmod sa imong kaugalingon ngadto sa kalaglagan imanhina. Mao nay pagtukmod sa imong kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Sa Buhat kapitulo 21 bersikulo 39 si Apostol Pablo mitubag, o sa ako ka Hudyo. Imanhina si Pablo Hudyo gid siya, akong gipamatud-an niya. O sa ako ka Hudyo, na tao sa Tarso sa Cilicia og nagpuyo sa usa ka dakong syudad. Kung mahimo pasultiha ako sa katawhan. Namakak mas Pablo sa pag-ingon niya nga usa siya ka Hudyo? Wala. Ang uban, maingon nga namakak. Kaya nga naman, kan manas Pablo Benjamites, ang ilang nahibaluan, ang atong nahibaluan, mao nga, ang gitawag nga Hudyo, ang sakop lang sa tribo ni Juda. Diha mo nagkamali, diha mo nasayop. Diha nasayop ang Operians na makakuno si Pablo kay Benjamites kuno si Pablo tapos ni angkon nga siya Hudyo. Mga igsoon, basaha sa libros Esther. Sa libro sa Esther, daghang nangahimong Hudyo, mga Gentiles nangahimong Hudyo, nagpa-convert sila sa Hudyo tungod sa kahadlok nila sa balaod sa hari. Nahadlok sila kang Mardukyo, nahadlok sila kang Esther, nagpa-convert sila sa Hudyo kay nahadlok sila sa Hudyo, nahimo silang Hudyo matod pas Biblia. Unya si Mardukyo nga usa ka Benjamites gihapon gitawag nga Hudyo. Ano man, dili day ang alang sa inyong kasayuran mga igsoon. Ang gitawag nga Hudyo, sultihan ko kamo, ang sakop ni Juda, Benjamites, o Levi. Nga naman, silang tulo ka tribo, nasakop sila sa Judaism nga reliyon. As long nga ikaw, membros Judaism, tawgon ka nga usa ka Hudyo. Mabasa na si Esther, daghang na nga himong Hudyo. O kung doon na yung mga Pilipino tingali dito sa panahon ni Esther, o niya nagpa-convert sa Judaism, ang himong Hudyo. Kaya nga naman, magpa-convert na kas Jewish Judaism, sa Judaism nga reliyon sa mga Hudyo, mga igsoon, mahimo kang Hudyo. Nga naman, dito sa Kingdom of Judah, mataas-taas ning atong wali ron, Kingdom of Judah, nga giharian sa kaliwat ni Haring David, na dito ang iyang mga ginsakpan, ang tribo lang ni Judah, Benjamites o ang mga Levita, tungod kay ang Levita naaman sa templo o ang templo naaman sa Juda o naaman sa Jerusalem. Munang dito sila, silang tulo ka mga tribo, nagkahiusa sila.
hiusa sila. Silang tribuha, gitawag nga mga Hudyo, kay sakop sila Judaism. Dili lang sa tribo ni Juda. Basta sakop kas Judaism, tawgon kang Hudyo. Muna nga si Pablo, wala mamakak sa iyang pag-ingon, usa ako ka Hudyo. Okay, versikulo 30. Gitugutan siya sa komandante, busa mitindog si Pablo sa hagdanan o gisenyasa niya ang katawhan sa paghilom. Sa nahilom na sila, miingon si Pablo kanila sa pinulungang Hebreo. Hebreo na pagigamit ni Pablo nga language. Pero linguistic ni Pablo ha, kabalo ni Grego, balo ni Latin, balo ni Aramaiko, balo sad ni o Hebreo, labaw sa tanan. Kay lumad siya nga Hebreo. Sa 22:2 sa buhat, sa pagkadungog nila nga misulti siya sa pinulungang Hebreo, labi pa silang mihilom. O si Pablo mipadayon. Sa versikulo 3, usa ako ka Hudyo. Ingon siya, usa ako ka Hudyo. Nga natao sa Tarso sa Cilicia, apan dinhi ako magtubo sa Jerusalem. Ingon nga tinud-an ni Gamaliel. Gitudloan ako sa balaod sa atong mga katigulangan, sa higpit nga pamaagi o madasigon akong nag-alagad sa Elohim sama kaninyong tanan nga ania karon dinhi. Si Pablo usa ka estudyante ni Gamaliel. Kay siya estudyante sa pagkaparisyo o nahimo siyang parisyo o ang iyang maestro mao si Gamaliel. No, ato na mabasa ang kinabuhing Gamaliel na kailan na mo ni ana sa libro sa Juan. Okay. Karon, unsa man gyud ang balaod nga gisupakan ni Apostol Pablo? Ang balaod ba sa Syabat o ang balaod ba sa tuli? Naman tayo mabasa lagi sa bersikulo. Sa Galacia 3:10, si Pablo, tinunglo ang magsalig sa balaod. Maingon mo, konklusyon mo, tanawa, tinunglo mong mga Misyanik, kay nagsalig mo sa balaod. Mga igsoon, wa lagi may magsalig sa balaod. Ang among gisaligan ang pagtuo sa ngalan ni Adonai Yeshua o sa iyang bililhong dugo nga giula alang kanamo dito sa Kalbaryo. Muna'y among saligan. Ang pagbuhat sa balaod, buhat na lang nas among pagtuo. Ngaisip kaming gimatarong tungod sa pagtuo, pinaagi sa dugo ni Yeshua, gihimuming matarong, muna nga, buhat sa mga taong matarong ang pagsunod o pagtuman sa iyang mga sugog balaod, dili ang pagsupak. Manaywa ninyo masabti nga kamaturan. Akong baliko ng pangutana, unsa man gyud nga balaod ang gisupakan ni Apostol Pablo. Mga iso, pasigang sugagang, kay mungit-ngit ang atong naong sa video. Ayaw pag napati dito, pasigang apil. Kaya mo doon kang mayong ngit-ngit, pasigang ito, mo respect kaya. Okay, unsa man gyud ang balaod nga gisupakan ni Apostol Pablo? Ang balaod sa Syabat o ang balaod sa tuli? Muna na mga igsoon. Sigaan dito din. Sino na yung ayam? Okay. Unsay giingon diri sa Buhat kapitulo 15:1. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea og nanudlo sa mga kaigsunan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kung mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Timanin ha? Akong baliko ng pungtana ha? Unsa man gyud nga balaod ang gisupakan ni Apostol Pablo? Ang balaod ba sa Syabat o ang balaod sa tuli? Dire. Unsa may giingon dire? Dili kamo maluwas kung mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod. Tuli ang gisgutan o Syabat? Tuli. Versikulo 2. Dako kaayo ang pagsupak ni Apostol Pablo og ni Bernabe ni ining pagtulungana. Dako kayo ang iyang pagsupak. Pero unsay nang gisupak? Syabat o tuli? Tuli. Di ay dili ang Syabat mao'y gisupakan ni Pablo, dili ang balaod. Pero ang pangutana, kay dako man kayo ang pagsupak ni Pablo ni Bernabe, aning balaod sa tuli, ang pangutana, tinuod ba gyud nga si Pablo mosupak anang tuli? Nga kubinant man na sa Elohim ngadto kang Abraham? Mo man ay silyo sa ilang kasabutan ang tuli? Ilhanan sa ilang kasabutan ang tuli? Kunya supakon din ang Pablo, gubaon din na niya. So tinuod ba gyud nga si Pablo again sa tuli? Dili. Supak lang si Pablo sa tuli basta himuon nga kondisyon sa kaluwasan. So mala sa itong gibasa. Sa may gihimong kondisyon ani mga parisyo man ni sila nga nangakabig sa pagkamisyanik, niingon sila dili kamo maluwas. Gawas kung dili kamo mudawat sa seremonya sa pagtuli. So malas gisugod sa balaod ni Moses, mo na gisupak ang Pablo kay ang tuli
covenant, silyo sa covenant ni Abraham, dili kaluwasan. Dili para mahimong matarong. Dili pinagistuli mahimo kang matarong kay si Abraham yung matarong na. So patuli moabuta na, balikan na to na unya. Okay. Dili di ay ang balaod sa Shabbat ang gisupakan ni Apostol Pablo. Apan ngano bagyon nga ang utok sa mga Kristiyanos karon mga igsoon adtuman sa Shabbat musupak. Ilang mang general ang pagsabot, ang Shabbat ilang supakon. Ang adlaw igpapahulay ilang supakon. Nga si Pablo wa man musupak sa Shabbat. Mamusupak sa adlaw igpapahulay. Tuli, balaod sa tuli, ang buti pasabot ang iyang gisupakan. Maabutan ng mga bersikulo haron. Mura bagyod nay ilhanan ang Shabbat mga igsuon sa iyang katawhan, di ba? Ang Shabbat mao ilhanan sa katawhan, mo pay gisupakan sa mga Kristiyanos. Mo pay inyong gisupakan kay wa lagi mo makasabot sa Jewishness of the Bible, wa mo makasabot sa mga mindset sa mga Hudyo. Muna ang konklusyon nila pag makabasa mo kang Pablo mi kanimo wa ni balaod dili pinais balaod matarong munta ang kabugo ninyo. Shabbat ang inyong supakon nga maora bagyod nay ilhanan sa iyang katawhan. Askang lisura gyud ninyo mga kaigsuonan maluwas. Apan tinuod bagyod nga supak si Pablo sa tuli? Dili kay siya mismo. Dili supak si Pablo sa tuli. Nganuman kay siya mismo maoy nangunay sa pagtuli kang Timoteo. Mabasa nato nas Buhat 16:3. Buhat 16:3. Buot ni Pablo nga pakuyugon kaniya si Timoteo. Busa gituli niya si Timoteo. Tanawara. Gibuhat niya kini kay ang tanang mga Hudyo nga nagpuyo didto nahibaluman nga Grego ang amahan ni Timoteo. Kita mo? Sa ato pa dili di ay sopak si Pablo sa tuli. Ituli niya si Timoteo. Ningon siya, Timoteo, di ta nakatulion. Nagwantahan nga pisot ka. Wa na ilabot sa kaluwasan. Wa na ilabot sa kaluwasan ng tuli. Hindi nakatulion ako. Pero nga nung yamang gituli, kay dili lagi labot yapon sa kaluwasan ang iyang pagtuli. Kundi nga lang nga covenant ni siya sa mga Hudyo, kaliwat ni Abraham, silyo maong tuli, mo na nga ikituli niya si Timoteo. Klaro kayo nga si Pablo dili supak sa tuli, basta dili lang himuong kondisyon sa kaluwasan. Mauna nga ang kalagot ni Pablo mga igsoon niini nga pagtulunan sa nahitabo sa konseho sa Buhat 15 nagpadayon pa hangtod sa Galacia. Kay niabot dito ang ilang pagpangumbense sa mga kaigsuonan nga magpatuli aron maluwas. Niabot may mga tawanas Galacia nang doktrina naman sa dito nga ipatuli sad ang mga Mesianic sa Galacia. Ang lagot si Pablo nila. Mao nang gisupak sila ni Apostol Pablo kauban sa pagpasidaan sa kaigsunan. Unsa may pasidaan ni Apostol Pablo diri sa Galacia 5:2 ug 6. 2 ngadto sa 6 ingon. Ako si Pablo mag-ingon kaninyo na kung magpatuli gani kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Misaya alang kaninyo. Tanawa, nganong niabot hisgot tapos Pablo aning tuli. Kay niabot lagi ang doktrina dito sa Buhat 15, niabot diri pagpandoktrina sa Galacia. Mo lang nagpasidaan si Pablo. Magpatuli gani kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Misaya alang kaninyo. Nga naman, gihimo man nilang kondisyon sa kaluwasan ng tuli. Kay ilamang gihimong kondisyon sa kaluwasan ang pagpatuli. Busa anhi ni sopak si Pablo. Kay kung kaluwasan ang hisgutan, igo na ang ngalan o ang dugo ni Adonai Yeshua Hamosyak nga giula alang kanato. Enough na ang dugo ni Yeshua. Enough na ang ngalan ni Adonai Yeshua para maluwas ta kung atong tuuhan. Sa versikulo 3, pahimangnoan og ingnon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayod sa tibok balaod. Muna isulti ni Apostol Pablo kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayod sa tibok balaod. Mangutana ako kaninyo kamong mga Kristiyanos, di ba nagpatuli mo? Nagpatuli mo wala? Di ba nagpatuli sad mo? Kamong mga pastor, di ba mga tuli mo? Ang inyong mga anak inyo pong gipatuli. Nya unsa ingon ni Apostol Pablo, kung magpatuli gani kamo, obligado gayud kamo sa pagtuman sa tibok balaod. Sumala sa gingon ni Apostol Pablo. Kung kadtong magpatuli kinahanglan sa pa obligado sa pagtuman
sa tibuok balaod. Yung sao man naron, mga tuli man mo mga pastor, ngayon ano among tuman sa balaod? Tuli man mo. Inyong mga membro, inyong mga tuli, inyong mga anak, inyong gipatuli. O niya, nga mo magtuman sa balaod. Nga kung tuli day kuno ta, obligado tas pagtuman sa balaod. Mayan, tagpisot kang pastora ka, wa kay problema ng balaod. Versikulo 4. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, diri man mo mukutlog bersikulo, unya di ninyo sabton ang context. Mingon din mo, tanaw ko mo mga Mesianic, naningkamot nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kamo din mga Mesianic, mga igsoon, kining balaod nga gisgutan lagi dira, ang context baliki, tuli. Balaod sa tuli. Kamong naningkamot nga isipon sa Elohim nga mahimong matarong pinagi sa pagtuman sa balaod sa tuli, manibot ipasabot ya, nahimulag hinoon kang Misaya o sa grasya sa Elohim. Manibot ipasabot na. Dili kay i-general nimo ang balaod. Balaod sa tuli. Kinsa ni sila na naningkamot nga mahimong matarong pinagi sa pagtuman sa balaod sa tuli. Kadtong gikan sa parisyo nga nahimong Mesianic nga nangabot dito sa buhat 15 mga igsoon nga gusto i-apil ang tuli sa kaluwasan. Ayaw paningkamuti ang pagtuman sa balaod sa tuli aron ka mahimong matarong. Kay kung namatarong ka na tungod sa imong pagtuo ni Adonai Yeshua, tuli man ka o dili tuli ka na, wala na problema. Di ba? Wala na problema. Pisot man ka o dili, wala na problema. Basta nagtuo na ka ni Adonai Yeshua. Versikulo 5 ta. Apan alang kanato, naglaom kita nga pinaagi sa ruwak, ang Elohim, mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Dili tungod sa tuli. Dili tungod sa tuli. Versikulo 6. Kay ko nahiusa kita kang Masyak, Yeshua, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o ang pagkadili tuli. Tanawa, kung nahiusa na ta kang Masyak, Yeshua, di na nahinungdanon ang pagkapisot o pagkadili pisot. Ang mahinungdanon mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Ang mahinungdanon di ay maigsuon mao ang pagtuo kay pinaagi sa pagtuo gimatarong kita unsa nga pagtuo nga nagbuhat. Dili tong pagtuo nga walay buhat kay patay ang pagtuo nga walay buhat. Matud pa sa Santiago kapitulo 2. Padayon tas bersikulo 11 sa Galacia gipunta. Apan mga igsuon, kung tinuod pa nga nagwali gihapon ako nga kinahanglan nga magpatuli o kinahanglan ang pagpatuli nganong gilutos man gihapon ako kung tinuod pa kini nan ang akong pagwali sa istakas ni Misaya dili unta makahimog kasamok. Matud pa sa bersikulo 11 Galacia 5. Sa ato pa tataw na kaayo nga kanang balaod diha nga gisupak ug maayo ni Apostol Pablo diha sa Galacia 3:11, dili di ay ang balaod sa Shabbat. Kung dili ang balaod di ay sa tuli. Di ba basan tibok Galacia? Naghisgot pas Pablo bahin sa Shabbat, against ba sa Shabbat? Wala. Kanarang balaod sa tuli ang iyang gisgutan diha. Og mao kini ang wala masabti sa mga Kristiyanos nga mga pastor. Gumikan kay wala sila may balo sa panghuna-huna sa mga Hudyo. Labi na sa panghunaw ng Pablo. Unsay gingon sa Galacia 3:10, kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod. Asa nagsalig sa pagtuman sa balaod? Unsang balaod ra? Pagtuman sa balaod sa tuli. Maunay timan-e. Kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod sa tuli, mga igsoon, mahimong tinunglo kay ang kasulatan nag-ingon. Tunglohon sa Elohim ang dili magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Maunay giingon ni Apostol Pablo sa 5:3 kaganina nga kadtong magpatuli kinahanglan magtuman dayon sa tibok balaod. Kay tunglohon sa Elohim ang dili magtuman sa tanang gisugo sa balaod. Gikutlo kini ni Apostol Pablo mga igsoon sa Deuteronomio 27:26. Kay kadto laging magpatuli kinahanglan nga magtuman gayod sa tibuok balaod. Unya, kung tuli ka, dili ka magtuman sa balaod, tunglohon ka gayod sa Elohim. Munang kamong mga Kristiyanos, tunglohon mo sa Elohim. Kaya naman, mga tuli manggod mo. Tila ra may Pinoy nga dili tuli. Tanga ra mang hadlukan, tuli. Mura may wa matuli. Pero ang tanan halos isog man yun, magpatuli man yun.
Isa kung sa'y reliyon, Katoliko, Protestante, Baptist, born again, Pentecostean, tuli man yun kasagaran. Anya, kay wa man mo magtuman sa balaod, tungluhon sa Elohim. Tinunglo ang mga Kristiyanos kay mga tuli, pero wa magtuman sa balaod. Tungluhon ka biyon sa Elohim mga igsoon. Busa ka mo lagi nga mga Kristiyanos kay nagpatuli man sad mo lagi, aw tinunglo din mo. Kung dili mo mutuman sa balaod, gawas lang kung pisot kang dako nga pastor. Ikaw pastor, pisot ka, o libre ka aning balaod. Ha? Oh. Gawas lang kung pisot kang dako. Aw, dili ka obligado gyud sa pagtuman sa balaod o sa tibok balaod. O kamong mga pastor nga mga pisot, dili gyud mo obligado sa pagtuman anang balaod. Oh, kadto lang yung mga tuli. O Galacia 3:11, unsay gingon? Busa klaro kayo nga walay tawo nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa balaod. Klaro kayo ha? Klaro kayo nga walay tawo nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Walay tawo nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod sa tuli. Munay angay nimong sabtan. Kay ang context lagi aning Galacia mao ang tuli. O gipasabot ka na ni Apostol Pablo sa Roma 4:9 ngadto sa 11. Nga matod pa dito, kamo na tiwas ubasa na 4:9 ngadto sa 11, nga si Abraham di matarong na tungod sa pagtuo og nahitabo ka na sa wala pa siya matuli. Mo na dia nasbuha Roma 4:9-11 na siya. Mga igsoon. Ha? Sa ato pa dili ang tuli maoy nakapahimong matarong ni Abraham, kundili ang iyang pagtuo. Di ba? Maunay buot ipasabot ni Apostol Pablo. Nagsunod ra si Apostol Pablo sa pattern sa pagtuo ni Abraham. Oh, kon ang pagkahimong matarong ang hisgutan, pagtuo ra yun ang basihan mga igsoon. Pagtuo, dili tuli. Kaluwasan ang hisgutan, pagtuo. Ang basihan, dili tuli. Apan nganong wala man makasabot ang mga pastor ni anang gisgutan sa Galacia 3:10-11. Ha? Tungod kay gibutaan sa Dios nining kalibutan ang ilang mga salabutan. O tungod kay wala sila makasabot sa panghuna-una sa mga Hudyo, kay nagpatigbabaw ang ilang hintil nga mga panghuna-una, hintil nga pagsabot sa Biblia, maunang wa sila makasabot. Kay ang kasulatan nag-ingon man, ang giisip sa Elohim nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Munay sumpay sa Galacia 3:11. Na? Okay. Anhin na punta sa Pilipos. Ang balaod nga gisupak ni Apostol Pablo dire mao gyapon ang balaod sa tuli, dili ang balaod sa Syabat. Pilipos 3:2 ngadto 5. Pagbantay kamo sa mga iro. Munay giingon ni Apostol Pablo ha? Pagbantay kamo sa mga iro, sa mga tao nga nagbuhat o gautan o sa mga nag-ingon nga kinahanglan gayod ang pagpatuli sa mga iro. Pagbantay ka mo sa mga iro, labaw na magbantay ta sa mga irong buang mga igsoon. Kadtong mga parisyo kanhi sa buhat 15 nga nahimong mesiyanik og buot mo pugo sa mga hintil sa pagpatuli aron kuno maluwas mo to'y gitawag ni Apostol Pablo nga mga iro. Pagbantay ka mo ni adto mga tao kanang mga iro to. Maghimong doktrina ng ilang kaugalingon. Versikulo 3. Kay kita og dili sila ang tinuod nga tuli. Matod pa ni Pablo ha. Kita mesiyanik. Kita nga mesiyanik. Taga Pilipos, kauban taga Pilipos. Ang tinuod nga tuli og dili sila. Kay nagsimba man kita sa Elohim pinaagi sa ruwak og nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Mashiach Yeshua. Mga igsoon, wala kita magsalig sa mga seremonyas. Wala kita magsalig sa mga seremonyas sa tuli. Pagtuo kang Adonai Yeshua ang atong gisaligan. Kay pinaagi sa atong pagtuo ni Adonai Yeshua, gimatarong og naluwas kita. Versikulo 4. May katarungan gayud unta ako nga mosalig ni ining mga butanga. Kay kung may naghuna-una man nga mas makasalig siya sa mga seremonyas, labaw pa ako, matod pang Pablo. Nganuman, 5, kay gituli na ako sa nag-edad pa lang og 1 ka semana. Kay ang balaod sa tuli, dito nga Abraham, 8 ka adlaw rin yun. Tulion ang bata. Kita, tuli to ang mga Pinoy, pero tag 12 anyos naman magpatuli. Naibang gani.
Dayo nakaslon, aya pa magpatuli. Kay hadlok bulagan sa asawa nga mabisto nga pisot. Muna'y sakit na to. Pero wala lang yun unta ka magpatuli. Kung nakabasa ka sinulat Pablo. Ha? O, 5. Kaya gituli na ako sa edad pa lang siya o sa kasimana. Matod pa niya. Natao ako na Israelita sa tribo ni Benjamin. O lumad gayod nga Hebreo. Matod pang Pablo ha. Lumad gayod siya nga Hebreo. Mahitungod sa pagtuman sa balaod sa mga Hudyo, paresyo ako. Mga ni mo, di mo masabtan pangunaon ng Pablo kay paresyo dati niya nahimong mesianic. Niya ang paresyo strictus balaod niya kalit lang ni sopax balaod. Pero ang tinuod di gyud untas Pablo mulitok anang sopax balaod pero paghisgot lagi atong buhat 15 dito ni Sintang yang ang iyang gibati. Dito ni Ulbo ang iyang kaspa. Sila bihag sa iyang pagsupak niya itong doktrina nga sa buhat 15 nga ang tuli mahimong kondisyon sa kaluwasan. Mo nang Ulbo ang kaspang Pablo dito. Mo na nga ang iyang mga wali sa Galacia naglibog na sad mo. Kay moingon mo nga si Pablo wa lagi di na mo tuos balaod si Pablo pero di tinuod. Ang balaod lang sa tuli ang iyang buot ipasabot niya na. Oh, karon mangutana ko. Unsa man gyud di ay ang tinuod nga tuli? Matud pa ni Apostol Pablo. Kay ningon man siya ganina nga kay matod pa sa Pablo ganina nga kita ang tinuod nga tuli og dili sila. So unsa man gyud ang tinuod nga tuli? Kay si Pablo nag-ingon man nga kita ang tinuod nga tuli og dili sila. O karon Roma 2:25 kung tumanon mo ang balaod magpulos ang imong pagkatinuli. Apan kung lapason mo ang balaod maayo pa lang nga wala ka magpatuli. O tan-awa mga Kristiyanos dili ba mga tuli man sad mo. Unya kung tumanon kuno nato ang balaod magpulos ang atong pagkatinuli. Kung lapason nato ang balaod walay pulos ang atong pagkatinuli. Wala day pulos ang pagkatuli sa mga Kristiyanos kay supakan man sa balaod. Versikulo 26. Kung ang mga Hudyo nga kung ang mga dili Hudyo nga dili tinuli nagtuman sa gisugo sa balaod, dili ba ang Elohim mag-ila kanila nga tinuli? O kita nimo na. Kung bisag di ta Hudyo dili ta tuli kung magtuman kuno ta sa gisugo sa balaod, wa may magsupak sa gisugo sa balaod. Kung magtuman kuno ta sa gisugo sa balaod, ilohon sa kuno ta sa Elohim nga mga tuli. So wala dahil musupak yung Pablo sa balaod. Ayaw na i-general lagi yung balaod. Saktan ninyo ang context sa inyong ibasa. O. Pwede di ay ang mga dili Hudyo o mga pisot nga magtuman sa balaod. O ilhon sila dayon sa Elohim nga mga tuli. O asa dapita nga tuli. O unsang matanga sa tuli. Tuli sa kasing-kasing. Sa ato pa, ang Kristiyanos nga wala magtuman sa balaod, pisot gihapon diya sa kasing-kasing. Ang nagtuman sa balaod man isipon sa Elohim nga tuli. Unsa nga tuli? Tuli sa kasing-kasing. O, ya kung ikaw Kristiyanos wa ka magtuman sa balaod, pisot kag kasing-kasing. Sa versikulo 27, o kadtong mga dili tinuli sa tupa mga pisot, apan nagtuman sa balaod, maghukom kaninyong mga nagtamod sa balaod og mga tinuli kay gilapas man ninyo ang balaod. Mana, gilapas nila ang balaod. Eh wa gyud magsugo ang Biblia. Wa gyud nas balaod nga kung magpatuli ka maluwas ka, pero ilang gidoktrina paglapas nas balaod. Okay. O kamong mga Kristiyanos nga mga tuli, gilapas ninyo ang Shabbat, gilapas ninyo ang napulo kasugo, gilapas ninyo ang mga kapistahan sa Dunay, gilapas ninyo ang balaod sa pagkaon, hukman mo unya sa mga pisot. No, di ba? Versikulo 28. Ay ang matuod nga Hudyo dili kadtong sa panagway lamang, o ang matuod nga pagkatinuli anaa sa gawas o sa lawas lamang. Anawa? 29. Ang matuod nga Hudyo mao ang Hudyo diha sa kasing-kasing. Kay ang matuod nga pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing. Mao din ang tinuod nga tuli sa kasing-kasing. O buhat kini sa ruwak sa Elohim, dili sa sinulat nga balaod, makadawat kining tawhana o pagdayo gikan sa Elohim, dili gikan sa mga tao. Mauna mga igsoon ang tinuod. Mauna na tinuod di ay. Ha? Tinuod di ay ko nga Hudyo. Ining niyo ko nga lagat, tinuod din nga Hudyo diha sa kasing-kasing. Tinuod sad ko nga tuli sa unod ug sa kasing-kasing. Oh, di ba? Oh, 1 Corintios 7:19. Sige mo diya. Kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili.
Ingon ni Pablo 1 Corintios 7:19. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Elohim. Oh. Sama na yung bersikulo ha. Dili na importante ang pagkatuli o pagkadili-tuli. Ang importante kuno mao ang pagtuman sa kasuguan sa Elohim. Yang anong kamo nagpunay magsupak sa kasuguan sa Elohim. Pareha mong Pablo, dili. Kauban mong Pablo, dili. Oh, sa ato pa tuli ka o dili-tuli ka na, dili na importante. Ang importante mao gyud ay ang pagtuman sa kasuguan sa Elohim. Roma 3:28. Kay maoy atong gituohan nga ang tao himuong matarong sa Elohim pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Tanawara may suon, dili pinaagi sa pagtuman sa balaod sa tuli mo na pasabot ha. Kadto kay maoy atong gituohan nga ang tao himuong matarong sa Elohim pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Sa balaod ra, pinaagi sa pagtuman sa balaod sa tuli. Tuli lang gihapon ang bot ipasabot ni ini mga isuon. Pero may mong sakyan na to ang inyong huna-huna, nga i-general ninyo. Nga dili ta mahimong matarong pinagi sa pagtuman sa balaod, kundi sa pagtuo lang. Tinuod pwede na to sakyan. Kay sa among nasabtan, wa man mi magtuman sa balaod para mahimong matarong. Nagtuman mis balaod kay di matarong nami. Ipasaylo na ang among mga sala. Pinaagi sa pagdawat sa bautismo sa tubig sa ngalan ni Adonisyo. Kung pinagis ang pagtuo sa dugo nga giula ni Adonisyo dito sa Kalbaryo. Di ba? Gihimo naming matarong. Unya karong gihimo ming matarong, magsupak-supak dahil mis balaod. Adi na buhat sa mga taong matarong ang pagsupak sa balaod. Buhat na sa mga dautan, mga kriminal o mga rebelde. Una na, pwede na to sakyan. Anitas 29, Roma 3:29. O Elohim ba lamang di ay siya sa mga Hudyo? Dili ba Elohim man usab siya sa mga dili Hudyo? Matuod na siya Elohim usab nila. Tungod kay usara ang Elohim. Himuon niyang matarong ang mga Hudyo, mga tuli, pinasikat silang pagtuo, o ang mga dili Hudyo, mga dili tuli, himuon niyang matarong pinagiusab sa ilang pagtuo. Muna nga, ay mo pag-ingon nga, di ta mag-apil-apilan ng Hudyo kay hintil ta. Pilipino ta, di ta mag-apil-apil sa ilang pagtulungan kay Pilipino ta. Hinumdumi o saray Elohim. Elohim sa mga Hudyo, Elohim sa mga dili Hudyo. Kanya nga namubulag man ka sa mga Hudyo. Kung ang Elohim ni Abraham, Elohim ni Isaac, Elohim ni Israel, mo yung mong Elohim, nga namubulag man kasi ang katawhan ng mga Hudyo. O sara man katahi Elohim. Kana kay nibulag ka, lahi gina ang imong Elohim. Ang imong Elohim, taga-Roma gina. Di ba? Taga-Roma gina. Kaya namubulag man ka sa mga Hudyo. Kung usara mong Elohim, ang Elohim sa Hudyo, kang Elohim ni mo, usara man ka, nga namubulag man ka. Nga maghimo man kag-imo. Nga magtukod man kag-imong reliyon. Nga magtukod man kag-imong Church of God, o Iglesia sa Dios. Nga ibutang dahil ni mo sa kartula simbahan. Abay sugos Biblia. Nga ibutang sa kartula sa simbahan, himuong kartula simbahan ang word nga Iglesia sa Dios. Wow! Ang gitawag nga Iglesia sa Dios, ang katawhan, daily ang building. Noon sa asa ning butang ang Iglesia sa Dios na as building, wala sa katawhan, dapat ikulintas ninyo sa inyong dughan kanang Iglesia sa Dios. Dili kay building mo sakitan, kay dili ang building mo Iglesia sa Dios, ang katawhan. Pagkabugo ni mga Kristiyano sugutok. 31. Nagpasabot makini nga gisilikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hino nato ang balaod. Tanawa. Gibawi na sa ni Pablo. Wala nato isalikway ang balaod. Tungod sa pagtuo, gilig-on hino nato ang balaod. Kay dili lagi supak si Pablo sa tuli, mga igsoon, balaod sa tuli, di siya supak ana. Basta dili lang himuon nga kondisyon sa kaluwasan. Magpatuli ka tungod kay kana mao ang timaan sa kasabutan sa Elohim og ni Abraham og walay labot sa kaluwasan. Kay kung maoy kondisyon sa kaluwasan ang tuli aw maluwas unta si Esau og ang iyang mga kaliwat si Ismael ug ang iyang mga kaliwat kay pulos man to sila mga tuli, di ba? Kung maoy basihan sa kaluwasan bitaw ang tuli, mga igsoon, luwas si Esau iyang kaliwat kay tuli si Esau. Anak gud siya ni Isaac. Dungan sila tuli ni Jacob. Kay kaluha man silang Jacob.
tuli sad si Ismael. Si Ismael goy unang gituli diya sa Biblia may suon. Si Ismael ang unang gituli ni Abraham. Pagka himo ni anak nga kasabutan, o niya ang kaliwatan ni Ismael, iya pong gipangtuli ang iyang mga anak, sumala siyang namatan o kahayag diya kang Abraham, na iyang amahan. O kung may basihan ang pagkatuli sa kaluwasan, at tuli ang kaliwat ni Isaw, luwas is Isaw o ang iyang kaliwat. Luwas Ismael o iyang kaliwat. Pero ang pagtuo may basihan, dili ang pagkatuli. Muna na diya. Unsa man gyud di ay ang tuli nga importante, ang tuli sa unodo, ang tuli sa kasing-kasing. Sumala sa ato nang gibasa sa Roma 2:25-29, ang tuli diha sa kasing-kasing may importante. Kanus amang kita gituli diha sa kasing-kasing. Mo ni pangutana, kanus amang sadta nakadawat og tuli pagkatinuli diha sa atong kasing-kasing. Kolosas 2:11-12 basaha. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Kita nimo? Dili sa paagi sa tawhanon kundi pinaagi ni Misaya nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makasasala. Sa ato pa sa diang nakikiusa ta kang Adonai Yeshua HaMashiach gituli kita. Ang asam sa gituli nato ang atong kasing-kasing sa pagpakikiusa nato kang Adonai Yeshua. Versikulo 12, kay sa pagbunyag kaninyo, sa bunyag bautismo, gilubong kamo o gibanhaw uban ni Misaya, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Elohim nga nagbanhaw kaniya. Gituli kita sa dihang nahiusa kita ni Adonai Yeshua. Pangutana, kanus ang tao na mahiusa diha ni Adonai Yeshua tubag sa dihang gibunyagan siya. Mikbi mayim tivila, nahiusa siya ngadto sa Misaya. Mikbi mayim tivila, bot pasabot ba ilosbogid ka sa preskong tubig, dili sa tab, dili sa baril, dili sa swimming pool. Walay bautismo nga may tabo siya sa baril, tab, or swimming pool. Puro wrong kana nga klases bautismo may suon. Kay mikbi mayim tivila. Ang word mikbi, fresh water, na nag-agay nga tubig. Muna ang dagat, i-consider na sa mga Hudyo nga fresh water na siya, kay naay tubod anas ilalom. Mao na nga pasado ang dagat sa bautismo, dili ang tab, mga kaigsunan. Sa diyang gilusbog ta sa tubig, nahiusa siya, nahiusa kita ngadto sa Misaya, di ba? Roma 6:3, nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Mashiach Yeshua. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Kanusa? Ida ita nahiusa sa dihang gibunyagan ta, sa dihang gibautismuhan ta sa ngalan ni Adonai Yeshua, nahiusa kita sa iyang kamatayon. Sa ato pa, sa pagbunyag kanato gituli ang atong kasing-kasing. Karon, unsa man nga bautismo ang ibautismo, ang ibunyag. Buhat 2:38. Unya miingon si Pedro, Kefa kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpalusbog sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach alang sa kapasayloan sa inyong mga sala, o madawat ninyo ang gasa sa Elohim nga mao ang Ruach HaKodesh. Unsa ang bautismo o bunyag? Paglusbog kanimo sa tubig pinaagi sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach alang sa kapasayloan sa imong mga sala. Sa Buhat 8:12 sa Complete Jewish Bible gingon dito, but when they came to believe Philip, as he announced the good news concerning the kingdom of God and the name of Yeshua the Messiah. Mismo si Philip ang bautismong niyang gigamit, Yeshua, name of Yeshua Messiah. And the name of Yeshua the Messiah, they were immersed, both men and women. Sa ngalan sa Adonai Yeshua HaMashiach, gilusbog sila, mga lalaki o mga babae. Yisrael kay, mabuhi ang katawan sa Israel, Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah, Hallelujah. Okay, kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matef Gideon Silva. Magaingon kaniyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman nini hangtod sa sunod nga Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.